Ay, kung asa nagdako og anak. Mo na ni. Oh, kabayanan. Oh. Hala, labi kapida niyo, turo kapi oh. Oh, CR kung asa ko nahulog sa una oh. Hulog ka din ako. Pwede ka nahulog din. Oh. Natuwad ko diha. Mura man ni las. Balay nila Mama Nalen, nagpapa Robert. Ate, sila tita? Uy, buhi pa uy. May mga bugkos oh. Ang lada. Bugkos mo. Ang bugos. Guba ng balay nila. Sila na po katong higmaya. Mado. Mura nahulog si tita. Oh, tuwad ko diha. sa una. Diha, natuwa diha sa CR. Tro, na oh. Kuha ra. Oh, nakuha na po. Kuan ko. Oh, nabisig kalibang. Ang magkupa ka gabi. Sos, narang. Inang ka oh. Aman. Oo, ang mga plato nila sa una. Sus, memory na lang yun. Ang balay ni sa muset, dire. Dire. Oh, kini. Buhi pa kumakan. Buhi pa gyud. Oh. Dire. Ayo mao na oh, mita. Diri sa una. Purot gina ko ni manukan dre ba. Gog ben eh. Libutan ko ilan ng buni din. Ulit na din. Oh, mao nang balay nila. Na ang tangkal ani ton, kauna ton, kato dito. Na tabay mo na di sa bus. Ano gon kayo lagi? Oh. Ala, na. Ay, guba.